ang parol sagad pormang biton. Apan ay parol nga hinimos kapulisan sa Dakwan sa Lapu-Lapu, mga kapuso nga talagsaon gyud ang porma. Dili bituon kundi pormang baruto nga aduna pay disenyo sa tulay sa Mactan. Og mas nakanindot niini, ginama pa kini sa mga recyclable materials. Atong sudungon karon mga kapuso, ang ilang gitawag nga parol di isla sa Mactan. Bisi kaayo kini mga sakop sa Police Community Relations sa Lapu-Lapu City Police Office pagmuntar sa ilang parol. Pulos recyclable materials ang gigamit sa paggama nini. Ang barutong gamay mao'y base sa parol nga gipang pilitan og mga shells o sigay. Samtang nagpatong ang mga landmark sa Lapu-Lapu samot sa Mactan Bridge. Ana usab ang gitara nga usa sa mga produktong upunganon. Sa ubos nini ang bilen nga padayon pa nilang gihimo. Nadugang nga mga adorno ang plastic nga douse no effect. Ana usab ang mga plastic bottles nga gigunting o gikuluran. Sa ibabaw, mao ang bituon nga managlahi ang bulok. Naadya tanan sir, bangka sa una mo na gamit na to nya sa labi na sa inganyo, kusog po nilang shell scrap diha, business nila, nya sa pahak mao na ang gitar. Tatak Historic Island City ang konsepto sa ilang parol, din gibida usab nila ang gamayng estatwa ni Lapu-Lapu ubos sa tulay. Mao kini ang ilang entry sa Indigay sa parol sa Police Regional Office 7. Recyclable materials kay mao po nay concept gikan sa regional office na mo sir nga mogamit ta og mga recyclable materials.